Maying buntag mga bay, nanapod ko sa dagat karon. Magtabon ra ko og kuan, bangka namong dako. Manay parkingan nya kiri manay akong sakyanan. Gamay nga magbusag-bugsay. Tanaw-tanaw lang mo ha. Saon ako pagbugsay. Saon ako pagbugsay, bugsay kiling-kiling jutay. Magtabon manggod ko sa bangka sa kong amo. Ipaningot yung gamay bay. O sa miabot sa bangka sa kong amo. Ano siya ay tabunan ako. Kana siya mo na siya akong tabunan. Kanang bangka na. Kaya nga kong amo nang uli na. Hinaya na nato nag bugsay. Kipaningot po ko gamay ay. Nya. Siya.
Ano na, layo kayo ang daplin ba? Kinahanglan tabunan ko na siya kay usa pa man kabuan po daw sa sila mamalik dire. Ano yung makina Ibin Road 150. Bye bye guys. Akong balalo ang mano siya. Hi. Babush.